si Teacher Dave. Kumusta mga bata? Magtuon ta karon sa pag-ihap sa mga butang gikan sa usa hangtod na 10. Gikan sa 1 hangtod sa 10. Latawa kining mga tudlo sa kamot. Kada usa adunay mga numero. Aron mahibal-an kung ikapila na ang imong pag-ihap. Kung mag-ihap gamit ang mga kamot, ikulob ang tuo ug ihayang ang wala nga bahin. Ug karon mag-ihap ta. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Ug karon mga bata, ihapa og pila ka buok ang naasahan ay A. Ug i-connect kini sa husto nga numero sa han ay B. Sunod, atong itudlo sa matag numero uban sa paglitok sa mga ngalan niini. Usa, duha, tulo, pat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Ug karon mga bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay.
Birdwing addition. Mga kagamitan, bond paper, pentel pen. Mga pamaagi sa pagbuhat, gamit ang pentel pen magdrawing og langgam sa bond paper. Sulatan ang duha ka pako og number, awata ang hulagway. Ibutang sa ulo sa langgam ang saktong tubag.